Nangita musko so guys adto mo diri sa kuan GH sa Uyang Burin. Dagan man sila diri. Sa ano mo mi adto sa paper tree na sarado man. Malas kay holiday daw sila. Wala natin guys scotch tape dito. Ano ba? Kapuno na sila brown na pang-part. Hello, bago rin abot. Wala na ako ka-video ganina kinalobat ko. So, nag-rest na ko karon kay unya mag-pressure na pud ko, mag-display na pud ko. Ay nako kakapoy guys. Start sa 12 noon until hapon na. Grabe, kapoy jud ko. Kapoy kay mangumpra oy. Ay, pakita lang ako sa inyo guys ang among napalit. Okay? Mo na siya mga palit kana o katong isa ka karton kato cellophane tapos dere banda kay kana. Ay, na-display na diri. Mo lang na siya. Na ako'y pangutana. Saan yung pag-handle pagbaho niyong customer? Ayun halang mo ginhawa. Ginanara ka simple. Baho yung customer ganina ba as in. Ganina ba to o katong isang adlaw? Baho jud siya. Prangka na ni. Asa naman to siya naya, oy? Texan din ako. Shanaya, asa naman ka? Kana si Shanaya, no? Mo dyan niyang apan. Pag wala bito mi sa kalay, wala agi na siya. Tas sa orasan na uli, alas 12. OMG. Ma-embargo na po to yung cellphone. May resin na po to siya. Kinsay grounded. Unsa kay nahita mo gabi eh? Kukay nuli, kuwang cellphone. Tagaw. Naku mo sa Usap pa ka. Batman ko ang cellphone ba? Giprint na to siya iba. Wala. Grounded siya na iya. Tagam kamo guys. Nabo ng mga bata. Pag wala agani mo. Ayaw siya magpadugay-dugay uli kaya maabot og alas 9, alas 10, alas 12, by God. Maatuan jud kag daddy ninyo sa kuan, sagpaan jud mo. Pariya jud mo siya naya grounded. May pa ko dapat ko cellphone duwa ka buok. Ay, wa pa ko ligo niya mga tumiog kuan. Downtown ng Umprami sa ako ang store. Kaya wala na ko yung mga chocolates. Yes. I-post ito. Ha? Ito lang na video na itag ko. Facebook ba? O niya na. Itag ko. Oh my gosh. Kung mga bugas ba oh? Akong bugas. Itag ko ta. Nagmas ko gabi ba siya? Ipalit ka datong ano. Ba't ko rin pansit samyang? Challenge ta? Eh! Challenge. Kala kaya akong kuan. Pag-ura ko nagkuan. Pag-ura ko nag-map dari sa balay. Pizza Victoria. 85? Aso dapit? Pizza Victoria. Sulod pa sa Victoria? Kapit. What's the Mga tugtog ba kay kuan jud? Love song jud. Kabite? Mga Peter sa Love Life. Ikaw magbakis? Naka Love Life siya eh. Naana lang. Na ano lang. Hindi jud ka sa imong papa unya. Mauna lang na iyahang kuan, iyang lingaw ang iring. Wa may cellphone. Merese. Merese siya na iya. Laag pa siya na iya. Di panla mao. Sunod na naka sa kulungan. Wala. Di nakakagawas. No, Ming, no?
Nang min. Saan ba gaga? Nang min. Lingaw-lingawan na lang nag-iring siya eh. Oh, ano yung trabaho? Ano may lain? Wala ba kay choice? Ay! Kikas ka! Wala na kay choice siya eh. Tao na! Kaka. Sige, ikaw. Ming, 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 ming. Kauna siya na yung ming, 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 ming. Iyaw ko dira. Dili ka, dili ka, dili ka, dili ka. Hi. Hi, hi, hi. Oh, naunsa na. Musingit juga siya. Uy, mag-eksena pag gano'n ko diri. Guys, kay panuhot ko, guys. Ikaw ang sang iro pasok-sok dira. Ano? Ipasok-sok si Blackie. Blackie, wawa, ikaw. Na, Blackie. Guys, kay panuhot ko. Pasikili ko, guys. Yak! Mo di ba ho? Bawa na kong ilok. Simot ako ilok siya. Ayaw. Hala ka kahumot. Tapos gipanuhot ng kong chocolate. Hatag be. Dili pwede. Mag-review ko anong KitKat. Ay, baliktad. Nadi ay. Hatag te. Usa na magikuha. Ambot daram na dira. Nguha siya kuan. Nanguha Wala siya na og igod siya, masi ka tong heart. lami. Ay, raman na sila. Mag-review ko chocolate. Pangatag lagi. Dili ko. Lami kay guys, mga guys, lami kayong KitKat guys. So, kung baligya palit na mo, tag-on silang. Maligya pa siya sa kuan sa YouTube. Ato daw mo dali ko. Ato daw mo dere. Sad mo. Asa man dapit dere? Char lang. Earth. Earth. Let me. Guys, order na mo sa online sa ko Christine Lu account. Tapos ang naka-profile pic dito kay Kuan, Toblerone. Oh. Toblerone ang profile pic. Guys, mukhaon sa kuha kay lami jud kaayo siya. So, Okay na. abrihan na nato ning chocolate. Ako lagi ina nagbutang kay wala koy tripod. Oh my god. Tag 5 na. As in, Tag 6 sa imo hangyo. 5 lang. Guys, ito to mo unsa ang pagkaog chocolate. Ano Hindi na siya? ako matagod. Magkabro picture. Ayaw ya. Blackie. Nilami kay siya guys. Dark chocolate siya KitKat. Ayaw. Tapos gika siya Japan. Kaya lami di ang chocolate pag ikan Japan. Kalami guys, lami kay labo na mag-melt. Lami kay siya mag-melt. 5 na. Ano, 5 lang kisses. Dami ang kiss. Tag 5 lang akong kisses guys. Lami ako eh. Lami kaayo. Hurot na kung chocolate. Kaon siya na iya. Basta man, lami dili. O, ito katilaw. Pakatilaw. Lami gid siya pag mag-melt. So, dili din ako iparef kung kaon kung kuan KitKat. Diba? So, niri na lang ko to ba kong video. Kay, ang isa gusto na mag-upload. Kaya para makita nito yung dagway katong na ground na ano siya. Na chismis siya. Okay, bye!